diri. Na diri sulod, diri lang balay. Itong na kayo sanay. Saan may balay diri? Itong na kayo. Ayo. Ayo! Naa si Pedring? Lipat man ko. Naman din. Naman to diri ganiha. Kubalo asa pingon. Alam ka, nang-invite man ko to siya sa amo. Karon ba yung fiesta? Karon ba yung fiesta ba yun? Alam, unsa man si Pedring, oy? Wala man siya klaro. Pwede din mo dayo. Nang-invite din siya sa amo, oy. Layo pa kayo siya nang-invite sa amo, January pa ganito, nagkita kami sa alaing. Unsa man na siya, oy? Layo pa kayo. Kasi tara din na, oy. Manulot na lang ta. Naman lagi babae. Dahil! Sama na. Unsa may ato? Uy, kanang, di ba ikaw man tumawag ni Pedring? Oo, Kanang, ano man? asa man siya? Karon ba yung fiesta pa? Dinig fiesta sa inyo karon ba? Oo. Naglako man siya. Tanaon sa ako sa luyuha. Laliw ko na, Ibe. Okay ba nang Pedring? Uy, ganit ako. Masiguro na siya. Hindi mo bisita dito. Isa ka batak mo. Pagsiyon, aman! Bakal yun yun. Ayaw mo pagsaba, Priya! Mga kuan. Pari! Ayaw mo pagsaba, Priya nga! Ayaw mo pagsaba! Hindi lagi ni sa kaila karon sa kuwan. Uy, unsay ato, madam? Naa si Pedring? Wala ka ba si Pedring dire? Wala day Bagakon ka siya, uy. Grabe ka siya kabagakon. Laming giin dyan. Mo ba? Puto Nila- kami abayami. Tagasa man day mo di ay nga. Taga alaim eh. At pang January siya. Nang-invite. Nang-invite sa amo ah. Hala, uy, mo ba? Grabe ka siya. Launa na ay. Dili, Pagkitaon. Kasi gitago na siya di, uy. Dili ko magpasali kay ako gigi tugutan ining balaya nga ako yung magkuan sa unsay mga bisita pero wala man siya magtugon sa inyo agod. Ay nanay, pasudla lang. Good me. Kagipang gutom na mga good me. Bahala na lang kung sa Dagan pa yami. Laban ba yami naman? Napaya mo anak ka, napaya mga bata diri. Saan nag-ingon magito siya nga kaning ako'y gibilin din. Kaya lugar man niyo pasudlon dia dong. Kanang gutom na ka sa mata na naging magud siya nga kanang ipanhimi karon sa fiesta diri sa inyo ha. No, wadyo ko Lagi kabalugin na, na madam ay. Na wala ba? Ano na lang tubig ni diri na? Wala akong tubig oy. Ano man ni nay ay. No. Hala, si Drink dali. Uy, si Drink mali. Hala ka. Hala. Hala, ikaw lang ni. Uy, taray sila. Sila ka. Nag-wait lang ko kay rong dili. Dili. Mag-explain. I need explanation. Tabang ka tani. I need explanation. Gusto mo naman magkuha may papaguan. Kuan kaning. Lukuyawa ka ni Moy. Pa-explain ko sa inyo ha madam ha kanang. Nagkuyaw ka ni siya. Nagkuyaw ka ni siya Dali, mga dali, tao. sunod-sunod Sunod na kay. lang, Miha. Kaning dapat may gamay kay dito nga nabilin. Gusto ka kami, Pedring! Ito na kami, Pedring! Dagan din sila. Tama! Dapat ko'y bisita ko niya! Mama! Uy, ayaw sa, ayaw. Dili sa. Mao na may mga na Dili may sa mga kay. may pinag. Dili, ato na. Mao na may. Ako ang Pedring! Mao na. Dili. Dili kay ko ang dapat ko'y bisita niya. Ato lang bahin-bahinon, madam ha. Madam, ato lang bahin-bahinon. Bala ka na kayo mo man kikuan mo yung taguan. Mo na imong Kuan man to kani kuan man to madam kaning nag-wait lang ko kay harong dili kay Ay, kuan kung sa ba. ilang handa yung po nila di ay. Ay, dili oy, lami na gi-order na ko na. Mahal kay ako sayan. Ulo naman lang kita bilang. Ulo na lang sa tanan. Si Karyata to na magis Karyata ito na una magis. Oh, dili sa tanan. Di ka diri. Di ba nagsabot man ta nga magdungan rata? Wala ka nag-text. Wala man ko gikuan ano ako nagpakaular ako una di sige kasi. Hello ko, Troydor kay Kauy. O sige na, alin ang mga una ka. Bahala na siya. Oh no! Wala, ganon. Si Kurlap yan gito ba? Masukod gito na ako sa karon kaya wala kang kimpitan na kuan gito. Muli na lang ka ko. Muli na lang ka ko. Ano ba? Sa
man eh. Manila. Sa baha. Takong balikan pagkao na din. Anak lang tabuan na lang ba anak? Hoy, Gata! Baga ka juwa dilakot niyang ba? Imo kong gibiyaan! Nasawsabot ko ni Beling! Kita'y karyata! Ikaw! Karyata mo ko! Kabalo ko si Karyata! Baga ka daw! Baga ka daw karyata! Nagigiyaan ko ni mo! Baga ka daw! Di ba ka garipetik stan? Ikaw